Mayong adlaw, katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Sa ngalan sa tong kalahuron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Jumua Didi, ug sa kahugpungan sa tibuok kaparian dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis. Kini si Reverend Father Eman Pujutan ang magahatod kaninyo sa atong pagpamalandong sa atong ebanghelyo karong adlaw. Adlaw karon nga Biyernes, Agosto 16 sa tuig 2024 ug karon ang tibuok simbahan nagasaulog sa kapistahan sa usa ka santo nga duol kayo kanato. Kini mao si San Roque. Usa ni siya ka French nga siya natawo dito sa Pransya unya nahimo ni siyang dako ni siya og kaning kabahin diha sa pagsugpo sa kaning Black Plague nga nahitabo niadtong panahona didto sa Europa. Unya niingon ko kaganina nga kini nga santo duol kayo kanato tungod kay kung nakadumdum mo panahon sa kaning COVID-19 no tung sa kaning panahon sa kaning pandemic, usa sa tong ginaampo diha sa tong mga santos nga misa, diha sa tong pang-adlaw-adlaw nga pag-ampo, mauman ang pag-ampo ngadto kang San Roque. Nganuman kay gumikan sa iyang pangaliya niadtong usa ka kanang plague o sa kaning sakit nga ningkuyanap sa Europa, pinaagi sa pagtawag sa intersesyon ni San Roque kining maong plague nga nahitabo niadtong panahon na sa Europa sa 15th century. Nasugpo siya, naundang siya, pinaagi sa intersesyon ni San Roque. Mao nang atong panahon sa pandemic, ato siyang gisangpit, atong gisangpit ang pangaliya, atong gisangpit ang panabang, atong gisangpit nga ang atong pangapag-ampo dalhon unta ni San Roque ngadto sa tiilan sa Ginoo. Unya sa laing bahin, suod kini sa nato tungod kay kadaghanan nato na ay devotion kaniya, gani dinhi sa tong dakbayan sa Osamis daghan man kayong kapilya nga ang patron mao man si San Roque ug dili lang dinhi sa dakbayan sa Osamis, sa tibuok probinsya, sa tibuok lalawigan, sa Misamis Occidental sa matag parokya na ay kapilya nga ang patron mao man si San Roque. Gani unya sa may alas 9 o sa may alas 11 ako man moadto dira sa duha ka kapilya nga sakop sa parokya sa Labo, no, sa parokya ni San Antonio Abad, tungod kay giimbitahan man ako sa ato ang kuraparoko diha si Father Gesto ni Gonzaga nga mumisa karong adlaw sa duha ka kapilya nga nagsaulog sa kapistahan, no, kay ang kapilya gi-dedicate man ngadto kang San Roque. Busa unya sa may alas 9 ug sa may alas 11 sa buntag, ako sa may alas 9 sa buntag, dito ko magmisa sa kapilya sa Viray. Unya, sa may alas 11 sa buntag, dito na po ko magmisa, dito sa Porok 5, mandaw na siya, dinha sa Labo. Mao na nga makaingon ta nga duol kay ni siya nga santos sa tuwa. Unya ato ni siyang nailhan, tungod kay ang iyang kong estatwa nang medyo kaning mo kuan jud kaning atensyon tungod kay sayang estatwa ato makita nga aduna say kuyog nga kaning iro, unya gipakita ang iyang samad sa iyang tuhod tungod kay niadtong panahon na sa iyang pagatiman sa mga masakiton natakdan po ni siya. Sa dili pa ko mohatag sa pagpamalandong, ato sang tukion gamay o atong mukuha pa ta gamay nga kaning pagtulunan diha sa kinabuhi ni San Roque. Si San Roque natawo siya dito sa Fransya sa tuig 1295, 1295. Dito siya natawo sa Fransya, dito sa lugar sa Montpellier, dito sa Fransya. Unya namatay siya sa 1327. Unya siya nakanunay siya matud sa tradisyon, nakanunay siya 100 years after sa iyang kamatayon. Nya kini siya sa diyang gipakatawo siya nasa kaning bitong ilhanan unsa man kay diha sa iyang dughan na may kani bitong ila nga kaning cross nga ang color sa cross may pagkapula. Unya kani siya gikan ni siya sa dato kayo nga kaning pamilya, gani ang iyang papa mao man ang gobernador sa Montpellier niadtong panahon na nga si San Roque gipakatawo sa iyang inahan. So gikan gid sila sa dato nga kaning pamilya. Apan kini si San Roque, no, sayo siya na orphan sa tuig nga siya nagkaidaron sa 20 ka tuig, no? 20 anyos siya, namatay man ang iyang ginikanan. Unya, subot pasabot kay siya may anak, so siya unta ang mudawat sa inheritance, no, sa iyang ginikanan.
apan kini gi-give up ni San Roque. Iya kining gihatag sa mga pobre, unya ang ning puli sa kaning posisyon sa iyang amahan, mao ang iyang kaning uyuan. Unya unsa gibot ni San Roque? Ning naghimo siya pilgrimage padulong didto sa Roma. Unya samtang siya nagpilgrimage ning buto kining plague sa Roma niadtong panahon na daghan kayo ang natakdan sa maong sakit, daghan di kayo ang kanang nag-anto sa maong sakit, gani daghan kayo ang nangamatay gumikan nining maong sakit, nining plague. Unya si San Roque, sa gibuhat ni San Roque, siya mingtabang ug atiman sa mga masakiton. Ning atiman siya sa masakiton, ning alima sa mga masakiton, ning hatag sa ilang panginhanglan sa kaning kutob sa iyang makaya hangtod sa panahon nga si San Roque natakdan usab sa maong sakit. Ug sa diyang siya natakdan sa maong sakit, siya ning isolate siya sa iyang kaugalingon. Ning adto siya kining forest dictos kaning kalasangan, unya nag-inusara siya kay dili man siya gusto nga siya diha kay natakdan naman siya sa kaning maong sakit, dili man siya gusto nga siya makatakod didto sa uban. Unya nining panahon na sa iyang isolation dito sa forest, no, nag-anto siya ni ana. Nay usa ka iro, nya kining iro mo'y tighatag ng pagkaon matag adlaw. Diba? Tanawa, mo nang nairo si kaning San Roque gumikan kay sa dihang nag-antos si San Roque, sa dihang gi-isolate niya ang iyang kaugalingon, kay natakdan siya sa maong sakit, mo nang nahadlok man siya nga dili siya makatakod sa uban, mo nang ni-isolate siya dito sa kaning kalasangan. Unya ang tighatag niya pagkaon sa matag adlaw kaning iro. Nya matod sa kaning istorya, kaning iro maghatag niya og kanang bitong pan matag adlaw aron nga si San Roque mabuhi. Unya kining iro pod moy kaning bitong mutilap pod sa maong samad ni kaning San Roque, no, mutilap sa maong samad ni San Roque. Mo na makabantay ta sa estatwa ni San Roque ana agyo iro kay kani man ang istorya nga sa dihang siya nag-antos didtos kalasangan, siya ra isa nag-isolate siya tungod kay mahadlok sa makatakod sa uban, kining maong iro mao may tighatag niya kaning pagkaon. Unya sa dihang naulian na si San Roque, ning uli siya sila apan gidakop siya tungod kay wala man siya nailhan sa katawhan, wala siya nailhan sa iyang uyuan. Gidakop siya tungod kay ilang panglantaw kang San Roque tungod kay pobre na kaayo nana. Ang ilang panglantaw kang San Roque kay usa ka espiya. Mo nang gidakop siya, gipreso siya. Unya matod sa kining istorya, gipreso siya for 5 years. Nya sa dihang siya namatay, didto sa nailhan nga siya di ay ang anak sa kaniadtong gobernador ni adtong lugar. Sa unsang pagi tungod kay pinaagi atong marka, no? Pinaagi atong marka nga kaning red cross mark nga mao iyang timailhan, no? Iyang ilhanan sa diyang natawo siya. Didto siya na identify nga kini di ay gipriso, kini di ang naalaan nga espiya, no? Nga gipriso for 5 years, kini di ang namatay, mao di ay si San Roque, ang anak sa kaniadtong gobernador ni adtong lugar. Nya nindot kayo ang kinabuhi ni San Roque mga igsuon, gumikan kay usa siguro sa atong makutlo, no? Usa sa atong makutlo diya sa kinabuhi ni San Roque kaniging selfless. Kana bitong dili selfish, kana bitong pag-alagad nga kinasing-kasing nga gihatag gid ang kaugalingon, nga dili mahadlok nga diya sa pagpangalagad siya bitaw natakdan man siya diya sa iyang pagpangalagad, diya sa pagtabang niya sa mga kabus, diya sa iyang pag-atiman sa mga maskiton, siya man natakdan. Pero wala siya nagpahadlok ni ninyo, kana bitong wala siya nagpapugong, kana bitong mga lagad bitaw nga ay dili lang ko kay basin matakdan ko sakit, dili. Nindot kayo ba nga kani bitaw atong batunan kining hiyas ni San Roque kanang pagka-selfless nato sa atong pagpangalagad. Kana bitong mga lagad nga ihatag gid ang kaugalingon, mga lagad nga dili bitaw magpapili sa kaning hulga, no, sa pagpangalagad. Kay usay ang pagpangalagad magud kay nagdala magud nato ni kinahanglan magud tang may mong selfless sa atong pagpangalagad. Usahay atong diya sa atong pagpangalagad natay mabiyaan nga mga panahon, natay mabiyaan nga mga gusto, natay gusto nga dili na nato mabuhat apan gumikan kay tawag sa pagpangalagad kinahanglan natong adtuon. Niadto bitaw nakadumdum ko sa ako ang kasinatian didto ko sa Davao, no, kay didto man ko nag-theology sa Davao. Unya naman ni dito exposure kanang BEC exposure nya i-assign mi sa mga parokya ni ana, unya mo motabang mi sa mga parokya, unya i-assign pud mi sa mga kaning gagmayng simbahanong katilingban sa kaning parokya. Unya didto ako adun ako'y kaning kasinatian nga
kaning usa ka pamilya no ang kaning amahan le minister, ang asawa kay kaning katekista nya ang duha ka anak kay nag-serve sa simbahan gani ang usaron kay nahimo ng madre. Kuan gyud every Sunday kay le minister man ang amahan. Sumiserve siya sa mga misa. Nya every Sunday pag human nag-serve sa misa, magkuha siya sa lawas ni Kristo kay aduna siya pakalawaton nga sakop sa iyang GSK nga masakiton nga dili na intawon makalakaw, dili na makasimba gani ang uban kay dili na makaistorya gumikan kay nagantos dias kaning kasakitan. Nya kani silang magtiayon man ni sila ginay magpakalawat matag Domingo gini siya. Nya naguman og misa ang kaning bana no muadto gyud sa simbahan pag magmisa nya of course mo serve po siya adisir siya kaning mapakalawat. So iniguman sa misa mukuha siya sa kaning lawas ni Kristo unya maoy iya ang pagmagmisa muadto siya sakop niya nga mga masketon unya iya ang pakalawaton. Nindot kay ba kay imbes unta katong panahona nindot unta tong nga panahon i-relax no maglingkod-lingkod maglantaw TV magkaning kape-kape or magbasa kaning dyaryo kana batang leisure time nga batang mo relax ka sa imong kagalingon. Pero kani iyaging gisacrifice alang lang nga siya makaalagad ngadto sa uban. Unya ang uban yang mas kay tuno nga iyang gipakalawat, ang uban kasagara kay bedridden. So naagi ka nang nakakuyog mo kunya adto kanang mosulod kas balay, tagbuon kas dili kayo nindot bitaw nga baho, dili kayo kanang kuan nga baho bitaw. Kanang bahong anso, nya usay maabtan pag namo nga kanang mooy pagkuan sa kaning hugaw sa tawo. Sumagit pero wala kini nagpapugong kaniya kining maong kasinatian nga dili kayo nindot ang kaning lugar baho kayo unya suok-suok kayo wala nagpapugong niya sa maong kaning lay minister nga mohatag sa kaugalingon alang sa pagpangalaga niya nindot kayo nga ato ning batunan diya sa atong katilingban diya sa atong gagmayng simbahanong katilingban nga bisag layo kayo ang atong sakop gumikan kay sakop tas GSK atong adtuon atong pangumustaon atong tabangan no unya kung panahon sa kaning prayer meeting atong gadtuon isuroy nato suruyo nato ang matag balay aron nga diya sa atong pagpangalagad maparihat ta kang San Roque nga diya sa iyang paghalad sa iyang kaugalingon naangkon niya ang kinabuhing dayon mao na nga viva San Roque. Maigsuon nining atong adlaw nga Biyernes diri kita sa atoang ebanghelyo. Sunod nato human sa atong pagpamalandong sa kinabuhi ni San Roque, ani ta mamalandong sa atoang ebanghelyo. Pagbasa sa ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Pipila ka Pariseo miduol og misulay pagbitik kaniya pinaagi sa pagpangutana. Nagtugot ba ang atong balaod nga ang bana makabulag sa iyang asawa sa bisan unsang hinungdan? Si Jesus mitubag, wala ba kamo makabasa niining bahina sa kasulatan? Sa sinugdan, ang Dios naghimo kanila nga lalaki ug babayi ug miingon. Tungod niini, ang lalaki mubiya sa iyang amahan ug inahan ug mutipon sa iyang asawa ug silang duha mahimong usa. Busa dili na sila duha, kundili usa lamang. Tungod niini, kinahanglan nga dili bulagon sa tawo ang gihiusa sa Dios. Ang mga Pariseo nangutana kaniya, kung mao kana nganong nagtugot man si Moises nga ang bana mosulat sa iyang asawa ug pahibalong sa pakigbulag ug siya makabulag kaniya. Si Jesus mitubag, mitugot si Moises kaninyo sa pagbulag sa inyong asawa kay kamo gahi mag-ulo. Apan dili gayud kini mao sa sinugdan. Busa sultihan ko kamo nga bisag kinsa nga mubulag sa iyang asawa nga wala magluib kaniya makapanapo kung siya magminyog lain. Ang iyang mga tinun-an miingon kaniya, kung mao kini ang mahitabo tali sa bana ug asawa, maayo pagdili na lang magminyo. Si Jesus mitubag, kining maong pagtulun-an dili alang sa tanan, kundi alang lamang niadtong gihatagan sa Dios niini, kay may nagkalain-laing mga katarungan nganong dili makaminyo ang ubang mga tawo. May dili gayud makahimo pagminyo kay natawo nga kapon ng daan. Ang uban dili makaminyo kay gikapnan man sila sa mga tawo, ug ang uban dili makaminyo tungod sa gingharian sa langit. Siya nga makahimo padawata niining akong gitudlo. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Ngaigsoon ko diha ni Kristo
Atong ebanghelyo karon kinutlo sa ebanghelyo ni San Mateo kapitulo 19 nya bersikulo 3 hangtod sa 12. Diin atong nadungog nga si Kristo nagtudlo siya sa kaning duha ka pagtulunan. Una, kining may tungod sa kaning kaminyoon, tungod kay kining mga Pariseo nangutan naman kaniya nga kung nagtugot ba sa balaod, no, sa balaod ni Moises, kung ang kaning pakigbulag, no, kung ang bana gitugot ba nga ang bana, gitugutan ba nga ang bana makigbulag sa iyang asawa. Pero unsa gitubag ni Jesus? But ba sa kaning tubag ni Jesus nga wala sa kibulo sa balaod ni Moises? Kay unsa may gitubag ni Jesus? Ingon si Jesus nga nakabasa ba kamo nga sa kaning nining bahina sa kasulatan nga kung unsay gihiusas Ginoo dili puding bulagon sa tawo tungod kay mao man kini ang gihimo sa Ginoo niadto pa niya kini itong mabasa diya sa libro ni Genesis kapitulo 2 especially diya bitaw sa kaning creation story. Sumo kini mo nagitubag ni Jesus. Unya ang gustong madungog di sa mga kaning Pariseo tungod kay giingon man ni kini nga ang Pariseo ni adto kang Jesus aron bitkon si Jesus. Sus peligro de kayo mga igsuno kana bitong mangutana ta dili tungod kay kanang gusto tang makahibalo apan mangutana ta tungod kay gusto tang mabitik ang tawo nga atong gipangutana. Sus kanidi nga kaning kinaiya dinis kaning Pariseo. Sabot pasabot kinaiya nga dili gustong makakat-on unsay kamatuoran. Kana bitong kinaiya nga dili gustong kanang mulambo sa iyang pagtulunan sa iyang panghunahuna tungod kay ang tumong nganong mangutana gusto ra mo dayong mo bitik. Sumuni ang mga Pariseo nangutana sila unya silang pagpangutana daan sila bitaw prepared nga answer nga kini untang kaning tubagan ni Jesus maoy among gusto nga tubag. Pero si Jesus wise man si Jesus kay ginugod siya, no, unsa gitubag ni Jesus ingon siya nga nasayod ba kamo sa bahin sa kasulatan nga nag-ingon nga ang gihiusa sa Dios dili pwedeng bulagon sa tawo kay sa kasugdanan ang bahiglaki magiusa biyaan sa kaning biyaan nila ang ilang ginikanan unya mahimo na silang usa ug kung unsay bulagon ug kung unsay hiusaon sa Ginoo dili man pwedeng bulagon sa tawo. Kini man nagtudlo kanato sa pagtulunan bahin sa sakramento sa kaminyoon mga igsoon. Ilabi na karon dinhi sa atong nasod nga katabi tawong divorce bill nga nakapasa na siya diya sa third reading sa kaning Congress nya karon nga napud siya sa kaning Senado. No, mao ni ang atong pagtulunan unsa may giingon gyud sa atong Ginoo bahin sa kaminyoon, no? Kung ang kanibitong ang balaod ni Moses nagtugot nga gitugutan ang bana nga makigbulag sa iyang asawa due to some kaning matud pa nila mga kaning valid reasons pero unsay gitubag ni Hesus dili miingon sus gibalik ni Hesus ang mga Pariseo o kitapod nga nagbasa sa maong ebanghelyo o kitapod nga malandong sa maong ebanghelyo gibalik kita ni Hesus sa unsay sinugdanan dito sa pagbuhat sa tawo. Kung unsay gihiusa sa Dios dili gayud pwedeng bulagon sa tawo. O kini man nagpahinumdom kanato nining ato ang duso karon kani bitong ato ang duso sa atong simbahan nga dili gid ta motugot nining maong divorce. Kay ang divorce kuha man ni siya lahi man siya sa kaning annulment nga kaning annulment naa man ni sa atong simbahan kaning proseso sa annulment. Unya ang divorce man gud kay imo ang bungkagon ang existing nga kaminyoon. But pasabot naagay kaminyoon. Unya ang divorce bulagon niya ang existing nga kaminyoon. Pero ang annulment dili man kay ang annulment i-prove niya na from the very beginning wala gyud nahitabo nga kaning kasal due to some reasons also, some valid reasons. So mo niya ang kalahian. Yes, annulment walay kasal nga nahitabo i-prove siya nga null and void but pasabot nga sa kasugdanan wala gyud kaning kasal nga nahitabo. Pero ang kaning divorce existing ang kaminyoon unya bulagon siya. Unya kasagaran ra ba sa mga rason nga nagsuporta sa divorce kay unsa magpakamartir na lang kano nga gikulata ang asawa gikulata nas bana unya ang mga anak luoy kayo unya unsa man dili na gid makigbulag ang mga asawa tungod kay sa ngalan nga kaning dili pwedeng makigbulag tungod kay kanang salas Ginoo unya gikulata naman siya unsa magpakamartir na siya dili kay namatay mga balawd ana kanang batong crime against women and children namatay balawd niya na what if kana di ay i-file, no? Dili nganong resort magita sa kaning divorce, no? Nganong resort magita sa divorce unya sa ubang bahin pod mingon po sila nga ay dili na ko deserve ning maong kaminyoon na kay nagantos ko, no? I deserve mao na I deserve to be happy, I deserve to be ana unya nalimutan nga kana biyang paghigugma entails kana bitong
apil biya sa paghigugma ang kaning pag-antos. Kay ang pag-antos mamay mo purify sa atong paghigugma, no? Especially sa kaning banag asawa. Ang pag-antos may purify man sa paghigugma. Unya sa akong ginaingon nga kung naay mga abuso, well, namatay balaod nga mo protect sa kaning women and children. So nganong mo resort mo kita sa divorce, no? Gani kung atong lantawon, no, ang ila kunong rason kay ang divorce mo'y musulbad, no? Musulbad aron nga kanang atong makorek daw katong mistake nga nahitabo nga nagpakasal gumikat sayop to siya nga kani desisyon mo nang resort sa divorce kay mao final lagi ni unya kung mabulag katong maong kaminyoon nya kung magminyo na pod maingon sila nga mao na gini siya kani ba tawag nanay kani second chance pero sa lain. Pero kung atong lantaw, no, kung nakahinumdum mo sa katubi tawong pastoral letter nga gipagawas itong mga kaobispuhan, kung makadumdum mo nga sa parte niya ito gikot ang usa ka kaning resulta sa usa ka research, no, sa kung dito siya mga data gito siya. So based on statistics nga miingon sila nga 30% daw nga nagkontract katong mga divorce, no, 30% daw sa katong mga divorce nga nagminyo human silang kaminyoon pipila ka mga tuig or pipila ka mga bulan nagbulang. So inya human na pod adto kadtong mga nagminyo nagdivorce nya nagminyo nya nagdivorce na pod nya nagminyo 60% nga nagbulag. Sabot pasabot kung kini atong lantawon sa statistics like endless nga repetition of divorce nya di man ni mao sala magini siya. Gani giingon dito sa pastoral letter sa mga obispo nga ang divorce daotan. So mo na nga ang simbahan, although giingon po dito sa kanang letter nga ang simbahan dili man siyang kanang dili siya maka katong i-force gyud nga kani gyud ang simbahan mo tambag ra man siya. Kay ang simbahan usa man siya ka kaning ang gitawag nga sa simbahan usa ka kaning mater et magistra, but pasabot ang simbahan usa ka madre. Mao nang naglantaw ang simbahan sa kaluwasan sa kalag sa tawo. Unya, gawas nga ang simbahan usa ka madre o usa ka mama, ang simbahan usa pod siya ka kaning magistra o magtutudlo. Subot pasabot mo tudlo gid ang simbahan. Nga mao ni, especially sa kaning divorce, ang divorce daotan gid siya. Dili man siya kabahin sa plano sa Ginoo. Gani usa giingon Hesus kay paghuman niadto pagtubag niya nga dili pwedeng bulagon sa tawo ang giusa sa Ginoo. Unya kay mingon man ang mga Pariseo nga pero ningtugot man si Moises nga pwedeng bulagan sa bana ang iyang asawa. Pero unsa giingon Hesus? Mingtugot si Jesus gumikan kay gahi kay mong kasing-kasing. Subot pasabot dili gid ay gid mao. I mean, dili gid sa mao intention sa Ginoo. Kaning divorce dili gid sa intention sa Ginoo. Nga giingon ni Jesus nga ningtugot si Moises kay mga gahi magud mo kasing-kasing. So mo ni mga igsoon nga inaut nga klaro ta nini. Klaro ta nining maong pagtulunan sa atong simbahan, pagtulunan sa simbahan nga dili buta sa kahimtang sa kanibitawong mga kaning kaminyoon nga wala sa maayong sitwasyon. Kaya nga atong simbahan, nag-offer man pod siya o kaning help, mga pastoral counseling no sa mga kaminyoon. Gani, sa atong simbahan, naman tayo usa ka kaning ministry or apostolate nga nagtutok aron nga ang mga kaning kaminyoon nga adunay problema, matabangan sila. Aron ang kaminyoon nga kaning anaay problema, kanibitawong matabangan sa pagsulbad sa maong problema. Kani anong gitawag nga family and life apostolate. So, mo ni ang simbahan usa ka mama, no, naglantaw gid siya sa kahimtang dili man buta ang simbahan sa kahimtang sa mga kaning kaminyoon nga wala sa maayong sitwasyon. Ang simbahan wala man siya nagpakabuta bungol sa mga mulo sa iya ang mga anak, especially nga ang mga banag asawa apil na ang kaning tibuok banay nga ana sa kahimtang sa dili maayong kahimtang sa ilang kaminyoon. Gani sa akong ginaingon nga nag-offer ang simbahan sa pagtabang niini. So dili siya buta bungol usa siya ka mama, no, nga ningbati sa kaning kahimtang sa iyang mga anak. Kaya bitong compassion, nya kani bitong word nga kaning compassion sa iyang Hebrew nga pinulungan, rahamim. Kini biya ang literal nga kaning translation sa kaning rahamim kay mao ni ang Hebrew nga word sa compassion. Kuan biya taguangkan. Subot pasabot ang pagbati sa simbahan ngadto sa iyang mga anak labi na katong mga nga naas kaminyoon nga dili kayo maayo ang kaning kahimtang. So sama sa usa ka pagbati sa usa kinahan sa iya ang anak nga naa sa iyang taguangkan. So mo ni siya mo nang simbahan nag-offer gid siya og help, pastoral counseling, unsa pa na diha mga spiritual direction ngadto mga kaning kaminyoon nga
nga naglisod apan ang simbahan gawas na siya mama, usapod siya ka teacher, magistra. Munang mutudlo ang simbahan nga ang divorce dili gid siya planos Ginoo, dili gid siya kabubot-on sa Ginoo. Munang nindot nga klaro taniini. Kay si Jesus nang mingon nga gitugot ni Moises, dilis Ginoo, ha? Gitugot ni Moises. Pero prior nga niingon si Jesus nini, unsa ingon ni Jesus, wala ba mo nakabasa sa bahin sa kasulatan nga nag-ingon nga dili pwedeng bulagon sa tawo ang hiniusas Ginoo. Nag-refer sa iyang paghiusa sa babayi o sa lalaki diya sa sakramento sa kaminyoon. Unya, after yung si Jesus mingon niini, mingon din siya nga gitugot ni Moises. Dili wala giingon nga kaning gitugot sa Ginoo. Gitugot ni Moises unsay rason? Kay gahi manggod sila og ulo. Mo ni mga igsoon, kay bitong dili na ta magpagahi sa tong ulo, no, especially sa kaning topic sa divorce. Kay bisag asa ang anggulo na hinon na may point, no, nga kay bitong kay ang mulo kay based sa kaning experience ba nga ang kaminyoon mo ni kay ang kapit mo wala ni pag-asa. Pero ang divorce dili man sa solusyon. Never gid sa kaning solusyon ang divorce. Kay kan bitong ilabi na kana bitong sa pag-process, no, taas makay ang process kaning annulment, no. Gituyo na siya tungod kay along the process naapay hope ang simbahan nga ma-save ang kaminyoon. Mo nang taas siya tungod kay along the process, no, sa pag-annul sa kuan basin di ay kana bitong mobalik, no, kana bitong basin di ay ma-realize, no, pinagis grasya sa Ginoo, pinagis salamdag sa Espiritu Santo nga ma-save ang maong kaminyoon. So mo ni mga igsoon nga tuang nindot nga atong balunon diya sa itong pagmalandong karon kaning kahalangdon sa sakramento sa kaminyoon. Kaya ang sakramento sa kaminyoon wala man sa gibugna sa tawo, gimugna man siya sa Ginoo. Nya kung unsay gihiusa sa Ginoo, dili gid na pwedeng bulagon sa tawo. Nya sa laing bahin kani bitong giingon diri nga kay reklamo man ang mga kuan nga kung mao ka na di kinsa mas may pa dili maminyo. Pero gitubag ni Jesus nga naay mga tawo nga kaning dili maminyo. Una tungod kay gipakatawo sila nya gikapon, nya ikaduha gikapon sa mga tawo kini gitawag nato mga kaning eunuch kay gidedicate man sila diya sa kaning serbisyo sa templo. Unya sa pagingon kani nindot kayo sa katulong bahin sa gingon ni Jesus nga naay mga tawo nga dili magminyo tungod sa gingarian sa Ginoo. Nya isa man siya sa biblical basis nganong natay kanitong ang mga kaning kaparian nga nagpractice sa kaning maong celibacy, sa kaning celibacy, no, kana bitong paghalad sa kaugalingon sa tibok nga kining kanabuhi alang sa simbahan nga gi-deprive kana bitong something nga quote unquote gi-deprive sa kaminyon dili tungod kay kanang dautan ang kaminyon apan tungod kay gihalad ang kaugalingon ngadto sa simbahan. Ang mga pari nga nagpractice og kaning celibacy alang kanamo dili man dautan ang kaminyoon, no, gani kami nahimugso mo ni kalibutan na tungod mas sakramentos kaminyoon, no, sa panaghiyusa sa among mga kaning ginikanan apan among wala na mo gidawat gigakos ang kaning sakramentos kaminyoon tungod kay among gihalad ang among kagalingon pinaagi sa pagpuyo sa kinabuhi nga kaning selibato. Kay mao man ni ang gingon ni Jesus nga ang uban dili maminyo tungod sa gingharian sa langit, no, sa pagpakaylap sa gingharian sa langit. Mo nang nindot kay mga igsuon nga kaning atong ebanghelyo karon nagtudlo kanato sa sakramentos kaminyoon unya kini pod sa nagpahinumdom po nato nga adunay mga tawo nga dili maminyo alang sa gingharian sa langit. Unya kini pod nagpahinumdom po namo mga kaning kaparian, no, nga ang kinabuhi alang gyud sa gingharian sa langit. Unya kini nga igsuon ano ba tong nagpunting ni siya sa kini ba atong universal call of holiness nga ang kaminyoon unta magdala unta sa mga bana nga asawa ug sa mga anak ug sa tibok banay nga dos pagkabalaan. So sama nga ang pagpuyo namo sa kinabuhing selibato, paghalad namo sa among kagalingon isip mga pari, isip mga inordinahan diya sa simbahan nga nakadawat sa maong misyon sa Ginoo, kini unta magdala pud unta kanamo diya kinabuhi sa pagkabalaan. Mga igsuon, usbon ko nga atong ebanghelyo karon nagtudlo kanato nag-abli sa atong mga mata sa atong panghunahuna nga ang diborsyo dili gid siya kanabitawong kabubut-on sa Ginoo. Gitugot lang siya dias balaod ni Moises kay gahi silang ulo. Kuan ni kita dili unta ta magpagahi sa atong ulo, no, diya sa atong pagtulon sa simbahan nga usa ka inahan ug usa ka magtutulo. Nya kaduha kini pod sa kinabuhi sa kanabitawong selibato paghalad sa kagalingon alang sa gingharian sa Ginoo.
Nga igsoon, din hinalang kukutob, no? Ang pulong sa Ginoo angay gayud nga pamalundungan, dalon sa pagampo ug paningkamutan nga puy-an Dios kinabuhi. Kay bulahan ang tawo nga nalingkamot nga magpuyo sa pulong ni Jesus sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa. Kansang dahon dili malaya. Tiempo sa tinbunga siya gayud mohatag og mamaayong bunga, igsuon ug manausab. Apan dili pa sa diay ako motapos ning akong pagmalandong paghatag kaninyo sa kaning final blessing, buot di ko nga magpasalamat no sa ngalan sa atong arzobispo ug sa kahugpungan sa tibuok kaparian sa lokal nga simbahan sa Osamis. Buot ako nga magpasalamat no sa atong mga benefactors nga maoy ato butang ning suporta nini nga atong tulumanon matag adlaw no kini nga atong pagpamalandong sa ebanghelyo matag adlaw. Salamat di kayo kaninyo. Thank you very much no sa atong mga benefactors nga gimension kaglina no before sa pagpamalandong gimension sa kaning voice over ang ato ang mga benefactors. Salamat di kayo sa inyong tabang, dako kay mog tabang alang sa pagpalapnag, pagpadayon nini nga atong pulpito sa kahanginan. Labi na nin nga atong tulunon sa matag adlaw no kining pagpamalandong. Salamat gid kayo kaninyong tanan nga namati nini. Salamat kayo sa inyong pagsuporta ilabi na sa atong mga benefactors unya open po ni sa tanan katong gusto nga motabang nini nga atong tulumanon no. Pwede nga moanha no sa opisina sa DXDD dool dira sa kaning cathedral no tapad sa kanang restaurant nga Golden King masaruna nalimot ko sa ngalan dira dool dira. Nya pwede po niyo pangitawon si Sir Manuel Amronquillo, ang project manager sa ato ang DXDD. Nya pwede mo didto mohatag sa inyong tabang aron mahimo mong kabahin sa atong pagtabang no nga mopadayon kining atong tulumanon sa matag adlaw kining pagpamalandong. Usbon ko daghan kayong salamat ang Dios nga maghihatagon siya ang mobalos sa inyong pagpaambit sa inyong mga gasa alang sa ato ang tulumanon no ini atong pulpitos kahanginan ang DXDD. Ngigsoon, uban sa pangaliya sa itong mahal nga inahan, ang Berhen Maria, nga atong gitawag natong mga misa-misnon nga Berhen Sakuta, ang Dios magapanalangin unta kaninyo sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong adlaw ug que Dios siempre les bendiga.